Cebu City North District Congressman Raul mitaliwan na sa laing kalibutan sa edad nga 79 anyos samtang na-admit sa balanan dito sa kauluhan. Nasayran nga bisan og naka-confine si Delmar sa ospital kanunay siyang mutambong sa virtual session sa Kongreso. Nakaserbisyo ang Sugbuanong magbabalaod sud na sa siyam ka termino kon 27 katuig sa Kongreso. Samtang nakugang si Governor Gwen Garcia human masayod nga mitaliwan ang kanhikauban niya sa Kongreso, gihulagway sa Gobernador si Delmar nga usa ka grade Cebuano gumikan sa ligdong nining panerbisyo sa mga Sugbuanon sa Busbay, Balauranan. Matud niini nga perfect attendance kanunay si Delmar sa mga sesyon ug huwaton gayud niini nga ma-adjourn ang session. Samtang sa pagkutlo ning balita, wala pa mopagawas og official statement ang pamilyang Delmar sa kamatayon niini. Oh, my sincerest condolences to the family of a very esteemed former colleague in the 16th and 17th Congress when I was then representing the 3rd District of Cebu. Congressman Delmar, oras to sa akong amahan, di gyud mo absent og session. And he would always arrive on time and never leave until mo adjourn. He was that conscientious with his duty as Congressman of the North District. He was really very well loved, no? And well respected.